asa ka bay ali ay. Pakuyog to ko bay ali nga na ako diskarte ang babae dagang ito sila burag tulo tok buok. Kani patabang kung bay ali kay kato maayo gitong diskarte. Nya kita di sa tagabintahan gud, maitang diskarte. Nya na sa tehetsura ba. Ani ra daogon sa mga pamurma ba. Karon naaron dito mga babae siguro, pero arion ako sa bay ali kay katos bay ali. Grabe itong mga istorya ng mga babae. Siya rin dito ko makadaan. Usa, kanang tulo. Siya rin way usa. Ha, tuog ko sa bayali. Ayo, bay. Magaling kang kupal Uy, bay. ka. Uy, bay. Kinaka, bay. Bay, kiniya ka. Bay. Ako, bay, patabang lagi ko ni mo, bay. Kung sa may mong gusto itabangan, kung sa may mong gusto nga akong itabang mo, kung sa may mong gusto. Party sa babae. Babae? Oh, Babae. ikaw ko, expert kika na, bay. Babae? Oh. Babae, bay! Babae na. Susumpating babae, bay! Pariha tawa po kay babae. Pero kung diskarte, na ako ana, bay. Baka bitang giarete ka kay kibaw ko. Maayo kika na Oh, babae. tinuod ay. Hinalian lang ka. Oh, sultihan taga silod, bay. Ang kanang babae, bay. Ang akong tuyos ng babae. Usa ka agira na. Inikigo na sa diskarte. Pag humana na, lain na po. Sana, Inana ko ka, sensitibos mo, babae. Ning kung mga balak, bay, kaning mga pahugot-hugot nga diskarte, bay. Balik ko sa kasako pa ni. Pati sa ato pa, hunlos yung panty sa babae. Ah, Bay, sus, patay. Inig, litok na kong mga pulo may alabay. At tagak na din sa panty, bay. Ikahan lang, hubuon. Ya, bay, sa ako, bay. Mura pag naato sila yung mga kuyog, bay. Ay, Mura kuyog? tulo to sila kabo, pero bisig asaan ang tulo, bay. Sa'yo na gina, bay. Ug di kini madaan ni mong diskarte, bay. Balaki! Balak ug balak! Balakan mo, ug di balak. Oras yun eh! Oh! Sige, bay. Oh. Mura kinahari ko na, bay. Ay, ato ba? Ato na yun. Ato na to. Ako ka tuluan daan o sa may gusto ato na dito sa bangas, babay. Undas pat, bay. Undas pat! Undas Oo, pat. sa'yo, wala na. Ako yun, babay. Ako yung musulti. Tara ni mo. Kanas, baog yun ay kontras kong ampay. Tana na yun. Na. May bay ba? Hoy, fake it Smith. Matay, bay. Dami na kanal, bay. Ay, may problema na sila. Mawin na luluto lang. Parihan nila ng lalaki. Pero, mas gwapo rin nila. Gwapo tali nila, eh. Asa may mga nagpapili. Gwapo na kita ka. Wadyo, Bay, kita asang gwapo. tulo, ni bay, pero mas type yun na kung usagi, bay. Kanang kayilog. Mas type yun. Kanang ilog mata o kanang ilog buhok. Yellow buhok. Bay. Gwapo din sila, bay. Magtigay klaro. Buti. Tanay ka mura mag lupik na diskarte na. Ang panglakaw kayo. Wala ka. Gwapo mo. Gwapo mo lang diskarte. Look na. Mukbo mo pero Mga Suran! Suran mo! Hindi ka maot na mo tawhan. Kiri mga mukbo. Lumpol man kayo. Huwag mang lakaw ba eh. Lupi ko doon diskarte na. Sige. Malama. Pasok magkano hangin. Ipili ng mga babae. Ayaw. Ay, Ang ibig tayo mo namilin man. Ang type mo namilin man. mo gini kong kinahap. Asaman mo. Ano sa pungkol sa bird. Pungkol sa bird. Paminawa bird. Paminaw sa among diskarte. Saksihi o kung saan na mo pagbalak. O kung saan pagbalak na ko ka din. Ang usak ka lalaki na higugman mo diya dayon automatically. Paminaw. No. Ato ni siya nga ibutang saksi ha. Oh, saksi. Napagilaki ha. Yeah. Inaliha nga. Dili ko natabot booking kiyon. Bubulik kato na nga itong matamis na kahapon din pa. Atong bukikiyo na lang. Largo na lang ako. Ayaw. Bagi. Anay. Dili ko tabot booking kiyon. Bubulik kato na nga itong matamis na kahapon. Dili ko buot bukikiyon ang tapis na tong kagahapon. Hapit na doon. Tanawa na lang. Hapit na? Nitutok na doon. Nitutok. Uwiso. Alin lang. Urasyon ni. Orasyon. Fokus. Imong sodaanin ko yun. Ayaw! Orasyon, ispik-king-king, ispik-kungkong, ispik-kangkang. Ang burikat sa pagkagay, kamagayan, di na mo bukangkay. Handusan, sunmiro, utsunan sa lahat. Esprit-kingkong, esprit-kangkang, Ispik-king-king, ispik-kungkong, ispik-kangkang. Ano na? Ang burikat sa Esprit-kingking, kamagayan. esprit-kungkong, esprit-kangkang. Kaya, Burikat sa kamagayan. di na mo bukangkang. Di na mo bikangkang kaya Handukan. handusan sunmiro, utsunan sa lahat. Hello, May! Ako nasawa! Ako sa baa, maninyo diha! Tungoy mo dito. Meron dito. Yeah.